Welcome mga igsoon sa Sambingay sa Kristohanon. So kung ikaw nangita kang mga storya nga daghang moral lesson, kini atong channel puno kini og mga sambingay Bisaya. Mga storya, minugbong storya nga daghan kang makutlo, mga moral lesson nga pwede po natong ma-share sa atong mga kaubanan, especially sa mga Kristohanon gyud. So kini ato ang sambingay karon, true to life story gini nga nahitabo. So kani alang kini sa mga Kristohanon natong tanan nga di ginato ibaliwala ning pagpangayo po sa Ginoo, pagpangayo og giya, kani gitawag nato og pagampo sa tanang adlaw, sa tanang natong lakaw o bisan unsa nato nga mga problema, mga struggle sa kinabuhi. Need gyud tang mo pray tungod kay adunay power in prayer. Ang Dios mamuhat siya kung ang mga tao mosampit diha kaniya. Mutagbo ang Ginoo, mutubag ang Ginoo kung ang mga tao mosampit diha kaniya. Para masabtan nimo ni o makakuha kang mga lesson niini, inani ang dagan sa maong istorya. Actually kaning istorya maigsuon, nahitabo ni siya sa ako gyud mismo sa akong kinabuhi naka-experience ko. So usa ka adlaw niya na doon ako schedule sa Coast Guard. O niya kining mo lecture ta didto, nagwali tas pulong sa Dios Coast Guard. So pag uli na nako, tinuod gyud siya nahitabo gyud ba. Pag uli nako, nipalit kog isda sa usa ka tiyanggi. So akong kwarta ato is naa sa 180. Karon nipalit kog isda dalang lamas bali og 150 tanan. So nabinlan ko og 30. Pag human ako palit og isda, padagon ko sa motor. Pag abot sa unahan, mga dali lang kaayo, mga duol lang gyud kaayo. Kalit lang mga igsuon nga nahiyos ning ligid sa motor. Dayon, pag tan-aw nako, dako day kayong lansa nga nataop gyud. Bali dos ang gitas-on sa lansang nataop gyud siya sa ligid. So moto nga natata gyud ang intriol sa maong motor. Karon ang problema kay layo man amua nya tuwa man ko sa lungsod. Ang problema kay wa man koy kaila. Nya ang problema ato kay islanan og intriol tapos plus labor pa. Pero ang problema ato kay akong kwarta is 30 na lang. So dili na gani kaigo siya sa paghatag sa libor kay 50 man ang libor. So ang naitabo mga igsuon, akong gi ablasahan ni motor galakaw ko kay di man gyud siya masakyan gyud kay musamot magkatata mo sangko man dito sa yanta ang iyang lansa nga dos kay taas man. So giablasahan ni motor unya layo-layo man ang vulcanizing shop. So medyo gipaningot gyud. Pag abot sa vulcanizing shop, before pa din niabot sa vulcanizing shop, samtang nag-aga ko ning motor paingon sa vulcanizing shop, nagpray ko sa Ginoo kung unsay solusyon, unsay kanabang pamaagi nga masolusyonan ang ako ang problema nga islanan og intriol. Unya bali ang intriol is 120 ang price. Tumugumpra tuhon, niya kay 30 na lang ako ang kwarta. So pag abot sa vulcanizing shop, man ako pray, salig rin ko sa Ginoo, by faith nga tabangan rin ko sa Ginoo. So tuon man, pag abot sa vulcanizing shop, nihangyo ko sa katong tiguan ang tag-iyag yun, nga pwede ba nga mupalit ko utangon ako ang intriol, then ang garantiya is ibilin ang ako ang cellphone. So nisugot mga igsuon, so nalipay ko kay nisugot. So mao gitoy ako ang medyo nauna-unaan ba nga solusyon. Pero salamat kay sa Ginoo kay naa gud siya pamaagi nga lahi sa ato ang tinawhanon nga pamaagi. So mo ako tinawhanon to nga ibilin ang cellphone para nga garantiya gyud nga mobalik ko mobayad. So ang naitabo kay na itong vulcanizing shop naapoy kauban na mo sa pagtuo nga dito gud sa nihunong na siya nagnegosyo siya sa negosyo ba katong kanang mga kuan ba mga quick o katong mga kanang magkuan gani karumata gani nga mga manindahay. So kato siya kaila namo sa pagtuo nya atol gyud ato nga time gi-sit up gyud ni Lord ba indot gyud kay magsuon ni mag-pray gyud ta kay naa gyud ay sit up si Lord ba para tabang sa imuha. So atol man gyud dili man gito sulagba kay ato nga time gyud
nganong atol man pugyod nga naa ko sa vulcanizing shop usa pud niagi siya. So syempre mao na gud to siya pamaagi sa Ginoo, tubag sa Ginoo. So ako na una kay kailaman. So ang ako sa akong una nga muhulam ko. So nihulam ko niyong ko nga day naman say kauban, day nga pwede ko muhulam og 150 kay naman ko'y 30 diri para palit og entry nga 120 plus 50 nga labor. So 170 napay jis bilin. Ang nahitabo maigsuon kay gihatagan kog 200 plus ipasnack pag yung ko. Itagaan kog snack kay naninda man siya og mga pang snack ba. Unya ang nakanindot kay katong 200 kay iya lang gihatag. Wala lang dili lang niya paislan. Munang naka-ana ko nga salamat kay Lord sa imuhang pamaagi. Kay ako ang tinawhanon gi pamaagi mao ang ibilin ang cellphone. Isugot man tuod to so mao na gitoy kayon kung mao na gitoy tubag sa Ginoo pero dili pa di ay do na pag the best nga tubag sa Ginoo. Nga gihatagan ko og imbis 150 akong lamon, 200 ang gihatag. So wala pa gyud paisli. So nabayad na ako ang 170 tanan. Napa jud ko ibilin nga 30 sa 200, di ba? So diha ko anak mga igsuon nga importante gyud kaayo ang pagpangayo og giya o pagpangayo og solusyon sa atong buhi nga Dios. Ang lesson nga tumakuha nining mga istorya nga nitabo sa akong kinabuhi nga ako pong na-share sa inyo nga every time nga natay problem, natay struggle, bisan unsa nga problema, kinahanglan gitang mo pray, muduol sa Ginoo. Kay nganuman naaman tay kaugalingon nga mga tinawhanon nga ideya, mga solusyon ba tinawhanon. Pero kung ang Ginoo mo'y muhatag og solusyon sa atong ikaproblemahan, mas the best good ang solusyon sa Ginoo. Mas the best good ang tubag sa Ginoo sa atong mga ipangampo, di ba? So inani kami nung danon nga mo pray gyud ta. Kay ang pag-ampo dako gyud kaayo ni siya og tabang sa atong kinabuhi. Every time nga mag-struggle ta, every time nga doon natay problema, may solusyon si Lord nga giandam. Pero alang laman niya itong mga tao nga musampit o muampo diha kaniya. Muna nga nag-instruction gud siya nga 1 Thessalonians 5:17 pag-ampo sa tanang panahon. So, every situation nga atuang ginaatubang, tanang mga sitwasyon nga atong giatubang mayo man og di mayo, we should pray gyud sa atong buhi nga Dios. Kay there is a power in prayer mga igsuon. No, na-sit up si Lord. So mala sa maong nahitabo sa kuwa, bag-o lang gini nahitabo. Dili sulagma, nagpray ko samtang nag-agak sa motor. Nya, doon na puday sa gisit up dito sa unahan nga kana bang tao nga mutabang, no? So naka-realize ko sa akong kaugalingon ni atong hitabo nga gitistingan gyud ang akong pag salig ngadto kaniya. Ngano man, talagsaon ra kayo nga naa ka sa highway matulok og lansang ang motor nga napadjusto nga sa ligid na taop gyud siya. Unya dos, di ba? Talagsaon kayo na nga di ka sa highway. Unya naay dos nga lansang nga natuhog sa ligid, apil pa gyud ang interior, natata gyud ang interior, so islanan gyud siya. So nakaana ko nga usahay sa atong kinabuhi sa pag-alagad, no, tistingan ta og ang atong pagsalig asa good tinud-anay bagutang nagsalig niya. Muna nga akong i-encourage sa inyo mga igsuon nga doon na may mga testing ang matagusan nato, doon na may mga trials nga moabot sa tuwa. Itistingan lang ato pagtuo kung musalig ba gyud niya, bulahutay ba gyud sa pagsalig niya, o kabalo batang musampit niya, kabalo batang mo pray diya kaniya. So ayaw gyud kalimot maigsuon nga every time nga naay mga panghitabo sa imong kinabuhi nga susama sa nahitabo sa kuha, true to life story, ayaw gyud kalimot sa pag-ampo kay si Lord naminaw sa atong mga hangyo. So dinhi lang kutob sa atong istorya karon o gupuli nga na panalanginan ka kung bag-o pa kaning channel ayaw kalimot sa pag-subscribe para updated ka sa daghan pa natong mga istorya. Kung naa kay time igsuon, pili lang itong mga video, daghan kay itong mga video topical sa bingay nga naka-upload na dito by more or less 300 to 400 ang ato ang mga sambingay karon. Nasa ato ang mga video. Salamat ug pwede po kang mutan-aw ini nga video. God bless. Glory to God.